Nining panahon na guys ni ako sana na isang in o akong nalantawan ning ako ang pandan guys nga hay kay maayo og ako ning harbison ng mga dahon ani kay akong himuon og banig. Kasong tan-aw guys, madada naman ni og gama og banig. Kag mayroon siya dahon guys, kay wa man siya mabutang sa kuan, sa dagkong mga kaang or maunay dito sa yuta. Mo nang ingon ani lang siya guys. Nagdilaw ning mga dahon ani guys, kay niagi may nagikuha na kog tin. Nya mabuhat sa init. Mo tong na dilaw ang iyang dahon. Mo na nga gahuna-huna ako karong urasa nga mientras gahuwat ko sa mga borders nga nagi-withdraw pa sa bangko kay bayad sila sa kurente sa abang sa ilang pag-abang guys. Aga kalingan kung kuha ni mga dagkog dahon nga pandan. Tuno ko ni siya guys, pero sige lang agwantahan lang nato nga dito masamad anang iyang tunok. Ang iyang tunok guys kung dikit sa imuhang panit murag medyo katul. Murag halang nga katul. Kung kutsilyo guys, habol-habol, murag imbis kay maglikay-likay kus tunok, mahidudho naman kung hinuon sa tunok kay medyo habol man jud ang kutsilyo mo nang gibag-in naman ang simento guys kay aron muhait ang maong kutsilyo. Bida kutsilyong hait guys kay kaosarang hando sa ana, pero og habol sus gulugul-gugo hantod nga matunok ta sa maong pandan. Aga plano ko guys nga kuhaan ang iyahang lapad og dako nga dahon, tulor ka dahon akong ibilin guys. Kay yaw to ginawa ang iyahang mga seedling aring ubos. Mo na nga binlanan og tulo or upat ka dahon. Aron kaginhawa jud siya sa hingpit.
ibuwa din guys. Guys, mao ni nganda na mo to sa Mindanao og Tabuan guys. Tabuan. Mo rin mo og bani guys. Dito sa mga native sa Surigao, dito ko ato nakamao. Daghan na ditong dapita guys kung maayong pagkatanong ni kung ibutang nimo ni siya og yuta ari ning tag-asa na itagtulo ka dupa, duha ka dupa tungod sa adyon pod sa yuta ja. Kani kay gibutang ng sapat guys, gagmay ra ni siya. Pero bisan to og gamay siya, makakuha gyapon ta ani o himuon og bani. Wala siya tunok guys. Yan mo na itunok. Jutay yung pasensya ani guys kung magkuan ka ani imo dyan ni sidyang kuhaan og tunok. Kay kung di nimo siya kuhaan og tunok, masamad man tapagi mo ani. Ani siyang gikugihan og tanom guys kay magamit man ni sa mga kabataan kung natay estudyante, kung na sila mga project, dagha makuang project ani guys, pwede pod magbuhat ka og kanabitang tungtunganan og mga kuan, mga kaldero, kanang nas mga dirty kitchen bitaw. Pwede po ni siya nimong butanganan. Imo na siya ikuan og kanang lipat. Kabod-kabod, pwede na. Kaning pagbuhat ron sa banig na ho guys, i-updated gihapon ni na ho. Gituyo na ko ni guys, aron kakuhaan ni maayong pagtulunan ngadto sa mga kababayan-an nga way laing lingaw. Manindot ang usa ka babae nga daghan kaayo og makamaho ang trabaho labi na sa mga minyo na ug mga litag banig. Mahal naman kaadyo. Ito magsalig anang pum guys kay abi ninyo dili maayo ng pum. Kung ako lamang po'y pagbuton ba, di wa ko man ngagnis uban nga ayaw mo pagpum. Ang pum guys, init. Kung di ka kamaoan na, way siguro og ma-pulmonya ta. Kay init man. May lang mag-aircon ang imuhang balay, kay okay ra. Pero og magpumpum ta nga dili aircon atong balay, arang gadyong inita na guys, dili na angay sa mga pasyente. Wa ko mangagni guys ha, ako raning kaugaling opinion nga di jud maayo og magkuan tagpum. Aw sa ganahan pud guys, kana ako ito nga dili gusto og banig. Kami naanad mamigod og kanang wa gani electric fan guys. Kay ginama naman gud nga hangin. So giawhag ko ang uban nga kinahanglan mananong ta og kanang mga ingon ani nga mga tanaman kay dako kay ni kapuslanan sa atong panimalay labi na sab sa kinaiyahan guys, kay makahatag ko ni bugnaw green or energy sa ato ang palibot. Ako karon guys nag-standby ra ko, ga-standby ko kay gahuwat ko sa mga estudyante nga mo gawas na para di mausik ako ang time kaysa maglingkod ra ko agahuna-huna ko aning buhata
Bugnaw po ni siya. Mamao po ni siya sa Romblon. Lahi po to siyang baliw. Di baliw nga buang nga baliw nga plants kanang naagihapon na siya sa baybayon manubo kanang mga baliw baroy. Yung sa Surigao baroy. Dami doon sa Surigao. Kalo, pwede. Kalo. Daghang kapuslanan, ani guys. Kalo. Bag. Kalo, di ko kamao. Pero sa mga sulan naghumay, kani gamiton, kamao ko. Kaya maaman ni sa kuan. Ito sa mga katigwangan sa Surigao. Kuan ang ilahang kuan guys. Wa jamoy sako dito kana rang ingin ani ra gamiton mga native. Kami sa unas bata-bata pa ko maglumba ming mga daga guys. Magbuhat og banig. Maglumba mi og kinsay puti kaayo lilas. Ang pagpaputi pod anila guys, imo na siyang ibulad. Pag bulaos-laos na mag-imo na po na siyang haguron nga naon, haguron. Ana. Buwan na pagbalik. Oh, mo puti pero katong baroy. Pero kani dili pwede og palabian nimo siya og init ni siya nga matang sa kuan. Kay malukti. Katong baliw. Kay sus dingot kapila hagod hagora o tira. Ya dukungon da jon. Puson. Unya ragam akong maka lugar na. Kaning trabaho guys, gamag banig na ara jud ka mismo sa imong panimalay. Di na ka ani makasuroy-suroy. Mo nang giawhag na ho mga kababayan anato karon nga kinahanglan gyud nga mabisi ang ilahang kaugalingon. Kay kung mahingag sila sa gawas guys, unsa pa kay kahingagas gawas labi ng ilang banaw diha. Yag unsay mahuna-hunaan sa mga grupo, sa mga barkada nga imong naipunan or kaayuhan ba na o kadaotan, mas maayo jud nga naar jud ka sa imuhang panimalay kay aron maiwas tas kuan tentasyon. Sige, okay. 9.5 text, play on 45. 45, mangita sa ko kuno ma'am ha. Wa jud sinsiya naman. Guys, pwede po ni siya og himuon nimong beautification. Panawa ni siya Lami og dako kay nga kaang ang katamnan ani kay sayngan anang mas munindot pa siya. Gagmay ra maning kaang. Unya mas nindot og dagkog kaang kay ang iyahang gamot mubiyo na. Lami ni siya og ma-trim. Kani siya kani ug dagko na kaadyo ang inyong ingon ani. Tumba. Makuan ni siya kanang view kaayo. Mao na nga kun mahimo mananong tani guys sa atong lagwerta kay pwede man na siya mahimo yung beautification. Para kuan pod ni kanang usingan aning kana dito magamag balay bitaw sa tingan Pwede po na siya indoor plants.
Sa mga hotel, pwede ni siya. Naidaghang seedling, ani guys. Kaning tanong mo palit ka, dili ni ingon nga, alkansi ka, kay daghaman jud ka yung seedling jud na. Kani asaran 50 ka po ang seedling. Daghang seedling, ha? Lukop og seedling. Sabi na jud ari guys, oh. Ha, puro seedling. Katap lang na akong gipanguha, guys. Puro seedling ning kuan tanaman, oh. Lami jud na siya og dagko na kaayo kay magbitay ng mga roots niya. View na kaayo. Galing ni siya kay naas gagmay nga kaang. Nani daghan sa dalampasigan guys kung gusto mo. Nas mga baybayon ni tan-aw naman mas mga baybayon na adjud ning maong tanom. Dili ni lisod kaayo sidlingan. Kay pangitaon daghan dyan mo sa baybayon ni. Sa akong pagpugi guys, na human yun na ako pagpanghag tunok. Dahil ako dahil gibuwad. Ang gipaintan sa adlaw guys, kaya mo laos-laos. Dali naman po pagpanghag tunok, basta kay kauban, kay awa may istoryahay. Kung natay kauban guys, madlangan ta di. May nang kita rang usa kay aron tulin ang trabaho. Mora ni akong i-vlogs ninyo guys. O ako maingon. Subscribe so wa pa maka-subscribes. O ako na pasalamat kaninyong tanan. Bye-bye.